tawag diri kay may kahuyan. Dito siya kaliguan guys. Kali mga basura, kali mga plastic, mga gulatiman. Nice kay guys. O diba? Yung mga corals. Wala corals ay na mga bato di ay. Hello. Tinagay tubig. Hi guys. Welcome to my island. Manik. Tinagay tubig guys oh. Kiat. Hey guys, nanami diri. Gusto kay baud pa. Kahit hangin. Diyan guys. Muli na sila. Ato to nga ba niya? Palanguya siya, buhi. Kugusa daan, kugusa. Kugusa ba? Lakaw-lakaw sa ta guys. Balod kayo. Guys. Pagka na ko iro ba? May lang may. Ay, biraha. Saan di ba boy? Dito ang undol. Dayon. Oh? Lawis dato unahan mo undol. Yang mo tara dito unahan kayo. Punta din guys ko kay. Ingaw layo sa mga saba ito sa Barrio. Kayo mo. Para refresh drone
subscribe akong YouTube channel ha. Nabusog na siya sa among panood to. Pamahaw pa day. Ako'y napislong ang kiss. Oh my goodness. No, oh good. Bawag ng ganyo. Hi Nick. Kapoy ka lang lang. Ngit pa diri ba kayo? Nagtingog na pa ang bangis. Namis kakahuyan. Nam ta pre. Akasya. Akasya na doon? Tingnan na naman. Talisay. May unggoy ba na saag sa mua? Amuang isla, charot. Asa ka day? Wala, ni wakwak. Ito man.